Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kita'y mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po niyo boss nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kaigsunan nga Biyernes o gapit sa 22 na buwan mahigala sa Agosto tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumaysgutaran karon butaga mga higala, low pressure area nga gimonitor karon. Sa pag-asa nahimutang sa 150 kilometros silangang Baler Aurora. Straight to the point. Aduna kini high chance nga mahimong tropical depression sa mosunod nga 24 oras. Straight to the point. Ang southwest monsoon o habagat mao'y nakapiktos sa Bisayan og sa Mindanao. Straight to the point. Ato na sang bantayanan mga higala ning ato rong kahimtang sa panahon. Gumikan ini mahigalang laing low pressure area na matagigayon nga dunay low pressure area. Naginang mahinumdom, nagiputa lagi ng flood control project. Makalimtan na limtan naman ta nato mga higala. Pero di gid malikayan, pahinumduman gyud ta mga higala sa kinaiyahan nga ato gyung balik-balikan paghisgot ang flood control project. Ato lani niagi katawa-katawa mga kaigalaan kay porbida grabe ha oy, ha? Tagantang nagpagtagad mga kaigsunan kay bidang ilngiga no. Kining pamilyang Diskaya mga higala nga mo'y tag-iya sa Alpha and Omega nga construction firm, mapagit tag-iya sa St. Timothy. O CMDI ka mga kumpanya ang iyang gipanag-iya nga nakakuha og kontrata gikan sa Department of Public Works and Highways. Straight to the point. Isos Ginoo ko. Grabe haba kana mga kagalaan. Og imong ikwintada ang nakuha sa pamilyang Diskaya niabot og 31 billion. Sa proyekto mahigalagikan sa DPWH. Straight to the point. Pagkaingon man lang sa mahigala sana all. Ang QM Builders din sa ato 7.3 billion. Pero si Diskaya nakakuha mahigalaga 31 billion. Grabe ha. Sa nakabutang sa mahigala hapit tanan mga kagalaan nga rehiyon sa Pilipinas. Naa si Diskaya. Pagkangilngiga ato ni pagtagad mga sukid di paminaw. Niya po mga higalay kining top 15 di man malikayan gamay isgutan nato yung top 15. Diya po uban mahigala nga mga contractors po iyahay lang mga kaigalaan. Unya naunsang hitabua. Pagkatumpag sa riprap moingon dayon nga tungod sa kinaiyahan. Pasanginlan mahigala nga pressure sa tubig. Bisan nakita nimo nga ang kabilya mga higala porting gagmaya. Ang pasanginlan ang kinaiyahan. Sus kaluoy mga sukit tig paminaw, ha? Ato ni hatagag pagtagad karon nga buntaga kay pulbidan dagkuan ning kwartaha, oy, ha? Sa 545 billions na atong gisgutan, ha? Nga flood control project sa tibok Pilipinas. Iyahay mahigala mga contractors o gihimong bakal litsira. Naganta nagpagtagad rumutaga mga kaigalaan mo na nga karon medyo morag mausab na tong mga dua-dua sa kabataan kani adto indikin.
Kana bang mga bata nga magduwa ba mga gagmay elementary hinumdum ka kana mga elementary, mga high school. Awa na high school kana elementary kana bitawng appear tayo ana no. Sa patong usa nga kwan niya mingon day I want to be a doctor, a doctor, a doctor. When I grow up, when I grow up, I want to be a lawyer. Ano ba, no? Ang uban kasagaran, I want to be a teacher. Pero kasagaran ako yung, I want to be a doctor, a doctor, a doctor. Karon usab na. Ang mga batang, I want to be a contractor, contractor, contractor. Sinsala mo sa kong tingog kay medyo pagaw-pagaw o niya, more or less naman yun. Makahibaw ang kabataan nining ato mga panghitabo karon makaingon na gyud when I grew up I want to be a contractor, contractor, contractor. Ato lang niagi katawa mga kagalaan kay ang manifesto karon, doon ay manifesto sa Mayors for Good Governance. Alang sa transparensiya mga higala sa mga flood control projects. Wa pa makakuha ang miunag pirma mga higala si Mayor Benjamin Magalong sa Baguio City. Nisunod si Vico Soto mga kagalaan sa Pasig City. Doon na mga mayor mga kagalaan nga ni pirma na sa manifesto mga higala Mayors for Good Governance. Manifesto mga higala nga aalang sa transparensiya ni ining mga flood control projects. Porbida na mirma na apan sa Sugbo way bisag usang mayor nga ni pirma. Ngano ka ha? Duda ko doon na sa group chat. Mura doon na GC siguro ni ato mga mayor din nga di tama mirma. Or doon na lang yung individual lang yung mga higala nga hinungdan. Ato ni tagag pagtagad kay ang Cebu mo'y second nga dunay pinakadaghan nga flood control project. Apan way bisag usang mayor nga mo pirma ni ining manifesto mahigala sa transparensiya. Straight to the point. Kaya pagtagad lubutaga sa atong mga uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga konsumidor sa Metropolitan Cebu Water District giabisuhan ng daan nga sugod sa Oktubre 1 hatagan na lang og 7 ka adlaw gikan sa due date ang pagbayad sa binuwan nga bayranan sa tubig aron dili maputlan. Straight to the point. Sus Ginoo ko, no? Bantay-bantay gyud mo moabot na ng inyong billing diha. Tuyo nini nga dili na matingob ang bayranan sa mga konsumidor nga mabug-atan na hinuon sa ilang pagbayad sa ilang monthly bill. Straight to the point. So og panalitan o di ka kabayad putol nya bayad ka. Sige lang pod, mag-hire sigurong MCWD sa daniday og dugang empleyado nga tigputol. Ato ning agi katawa mga higala. Pero mo lagi na kay kung matingob na pod hinuon, medyo bugat ko no nga bayran. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad no, aron nga di magsalig ang mga konsumidor. Sige ato ni tagag pagtagad sab karong buntagas tuman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga kaigalaan ato sa tagag pagtagad sab. Oy ato din bisitahon sa to. Padayon nun ta sab nay kadaghan may mag-remind nako nga ayaw kalimti ang issue dito sa Bantayan Island. Kaya madugay na to hisgot-hisgot mahigala sa mga issues. Murag makalimta naman nimo dinha nga angay panghisgutan si Michael Dino. Eko wa ta malimot anang mga isyu ha. Pero unsaon taman nga dunay mga dagkong panghitabo, dunay mga issues mga higala nga kuan. Amo kana nga importante nga ato lang sa mahisgutan. Sige, mosuroy tas Bantayan Island untaw taon. Atong subayon atong tan-awon tong building mahigala dito ni Michael Dino nga 11 andana mga sukid tigpaminaw. Bisan ang gitugot mahigala sa DENR, ang gitugot mga higala nga tulo ka andana lagid kutob. Kay kanang mong area protected area ani paturatoy gyud mga higala patubo si Dino kutob sa 11 andana. Way nakapalag niya mga kaigalaan kay ngil as Dino mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Pagtagad lubutaga sa manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang DPWH Secretary Manuel Bunuan way intensyon matud pa niya nga mobiya sa katungdanan taliwa sa kontrobersiya karon
sa mga flood control project sa gobyerno. Straight to the point. Naon sa man taon ning kalakiha, ha? Ato ni hatagag pagtagad kay kini mga kontraktor, mga kagalaan, ha? Kini ni ang mga maayong makigsabot ni sa DPWH. Og masabot nato nga kini mga contractors nga nakakuha gid og dagkong mga pahat gikan sa Department of Public Works and Highways. Medyo maayo na siguro ni nga mga contractors inaykin nga makiga halubilo dito, ha? Unya si Bunuan, ha? Ato ni hatagag pagtagad ka under man ni sa imong watch karon. Under sa watch si Bunuan may gila por bidang grabe naghitak ang korupsyon sa Department of Public Works and Highways. Straight to the point. Kung tinuod si BBM aning iyang pag-imbestigar, una mahigalad doon naging mga tikalbong ini sa DPWH. Ha? O kanang tininood ning iya. O tininood ning iya ang usa ka ahensya nga grabing korupsyon mo'y gitagaan sa dakong budget. Laliman ka na? Unya, kinsa man itong imbestigaron, labi na katong mga project nga guni-guni. Guni-guni, ghost project. Nganong kinsa man ang DPWH nga kanang pagtukod sa project, paghimo sa project, ikontrata ng private contractor, na may inspector ana sa Department of Public Works and Highways. Straight to the point. Mura man kanina magbahay, baka inday kin ba nga mangutang sa pag-ibig, ha? Di man karilisan og tanawa ha, pila ka porsyento na progress billing. Kani, why project na himo girilis ang kwarta? Nya gi-certify nga completed. Kinsa man na nag-certify? Anong dili man na mga tikalbong sila, ha? Ngano wa man lagi murag na suspenso lamang? Sa suspenso lamang, wa man lagi. Unsa man bisag reprimand lang? Tagad pagtagad ro mo taga mga kaigalaan ha sa to pamanuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini guban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado